Dili mobo sa 20 ka mga panimalay ang nasunog sa Barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City adlawng Domingo. Gani usa ka batan-on nga lalaki ang nakuryentehan patay human nga gingong nahulog sa creek sa lugar kung asa mitapot ang live wire. Ani report ni Cyril Chavez. Nagpungasing kalayo nga diling milamoy sa mga kabalayan samtang pinaspasay nga nagpasirit og tubig ang mga kabumberuhan. Ingon ani ang sitwasyon. Human nga kalit miulbo ang dakong sunog sa Adela Compound, Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City, pasado las 9 sa buntag adlong Domingo. Palisuray ang pagresponde sa lugar, labi pa nga kilid sa creek lang ang dalan padulong sa mga nasunugan. Sa mga kuhang litrato sa Project Lupad, kita ang kalapad sa lugar nga naigo sa sunog, lakip na ang kabaga sa aso. Pinaspasay sab ang paghikling nga gihimo sa barangay alang sa mga residente nga apektado sa sunog kung asa prioridad ang mga senior citizen lakip bata. Sa tala sa BFP, miabot sa ikaduhang alarma ang sunog kung asa sobra 20 ka mga panimalay ang naugdaw. Miabot sab sa kapin kun kulang 600,000 pesos ang danyos. Sa hitabo, o sa sab kabatanong lalaki ang natalang namatay human nga aksidenteng makuryentehan diyang mahulog siya sa creek atol sa pagpakgang sa kalayo. Wala man sa na ingon nga dito na itabo sa sunog, no, sa kanang during sa sunog. Dito lang sa nahulog sa creek, balance siya matud pa sa nakakita ug na-wire dito nga live dito sa creek. So pagkahulog niya matong nakita nga sana kanang na trigger tapos nakuryentihan, gi-pull out dayon tapos kitabangan na si PR while ang ambulance on the way pa. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Ang mga nasunugan anaa karon nagpuyo sa covered court sa barangay. Saysay ni Melia, kinsa tag-iya sa balay kung asa nagsugod ang sunog nga nasaksihan matud pa sa iyang anak nga mispark ang ilang outlet diyang gisaksak niini ang ceiling fan. Gani emosyonal pa siya diyang gisaysay ang iyang kalisod karon. Lisod po gyapon lagi kay wala isak ng trabaho po. Tapos ko estudyante. Tapos ko anak nga medyo dili kayo siya huna-huna nga maayo. Kung gyapon nagbuhi. Wag ilay na mo pahingwa ang merkado ra gyud. Nang manawagan unta ko nga matabang-tabangan pud tami nga. Sa malamong kasing-kasing sa taga Cagayan de Oro nga tagaan min lang materialis nga mo ikabalik kung tayo. Sa kabahin ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy, imanduan na niya ang mga personahe sa CSWD nga atimanon ang mga nag-unang kinahanglan sa mga nasunugan sama sa pagkaon, matulgan ug sanina. Lakip na sab ang balay ronon sa ospital ug pagpahilo na sa namatayng biktima. Kay nakapsan man sa iyang kinabuhi, gitubag gihapon ang iyang mga kinahanglan nun sa iyang pamilya gikan sa pagbalsamar, lungon o sa paghaya nga unta ang atong naandan nga gihatag sa mga katawhan nga paghaya tulo ra ka adlaw. Gitagaan natog unong kaadlaw ang maong paghaya. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.